sugatan apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugod niya samtang may panahon pa ato nga isangyaw ang kaluwasan niya hapit na hukman ang kalibutan na magmadasigon kita aron di paningan sa dugo sa katawhan karon atuwa siya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhauno lalinon ang nagtuman kuhauno lalinon ang Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan kamo nagapamati niini nga programa Jesus is a Ho. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Ho, usa ka programa sa kahanginan nga gisugo pa gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita sa mga langit. Sa gihapon Ginoo kami magapasalamat diha kanimo niining kahigayunan nga padayon pa ang pagsabod sa kahanginan sa mga binhi sa kaluwasan. Tuguting nga magapanalangin ka niining nga programa ug imong panalangin usab kini nga istasyon nga mahimo unta kini nga instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot unta nga ang mga nagapaminaw karon pinagi sa influensya gahom sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga lagad dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo mga pagampo
kining tanan among tuuhan ug lauman nga amo nga madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga igala sa makausapay, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami magpasalamat sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas, ngadto na sa mga naglaing-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga igala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa atong nga programa ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, Brother John, maayong hapon kaninyo dinha. Kanunay ming naminaw sa inyong programa. Ako diang i-shout out si Tatay Magno og si Nanay Lucia nga nagsunod kanina dinhi sa inyong programa. Salamat. Okay, salamat po. Well, napatay basahon. Maayong gabi kaninyong tanan din ha, sir, sa istasyonan sa radyo og sa tanang naminaw karon. Dugay-dugay na gyud mi nga nagsunod sa pagpaminaw sa inyong programa. Aduna ba mi favor nga mapangayo gikan sa inyo kinahanglan unta mi og Bible, sir? Okay, no problem. So di ko ni i-delete isa nga kuan ha. Okay na, ato lang ipa-LBC, no? Kana na ang salamat kayo sa inyong pagpaminahanglan ana nga Biblia. Pero kinahanglan gyud ha nga ang Biblia kuanong gyud seryosohon nga ato gyud nga basahon. Well, patay kuan basahon ni sir, mo greet ko og happy birthday kang Tata Sisi nga mag-birthday siya og mga adlaw. Salamat sa pagbasa nimo, sir. Happy birthday. Okay, salamat po. Last text nga akong basahon sa inyong programa, sir. Kanunay mong nagadawat og mga pangutana doon. Pangutana man da ini. So, dili lang tao sa nanay. Kay naaman tayo pangutana. Gipahibalo na nga tubagon. Okay, Brother Libby. Sa di pa mo adto sa paghatag og atensyon sa pangutana, pwede siguro malili usan guda atong monitor. Aron ta makahibalog din ng dapita mga nasuras kalibutan. Nagsunod ning ato nga mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat, Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw ato mga pinalangga nga mga viewers. Welcome kamo sa higala sa atong tulumanon sa Jesus is our hope, no? Makapadangat na mo mga higalag mga mensahe sa among mga number ni Brother John. Duha ra mi di sa studio karon. So ang inyong mensahe among gipaabot higala nga aron atong mabasa, no? Send mo sa among number, pili lang mo sa among number ni Brother John kay kaniya token text niya kani ako ATM. Or pwede mo ari mo message sigala sa ato nga Facebook, no? Sa live na to, Facebook live. Nya lang sa pa makasuway og tan-aw ani, i-search niyo sa yung Facebook higala ang DYCM Bugo Adventist, no? Mao na siya. Anya palihog lang pod, mahangyo lang sad mi nga atong i-share nga to sa atong mga friend ang atong programa para mas daghan nga mga katawhan nga mahatagan or kita makadungog sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa mga higala. Atong nakita dinhi si Brother Raul Sipada. Ang iyang mensahe, maayong gabi mga pari. Tagaan mo maayong panglawas sa Ginoo aron padayon inyong programa. God bless. So salamat kayo pari Raul. Okay, nakita ang gumbi atong Sabado ni Pare Raul dito sa Sugod Church. Actually, ang ilahang nga church is sa Makaas, Katmon. So, maayong gabi niyo diha, pray. Salamat sa pag-view. Anyaniasad si Brother Ronilo Itang sa Amnam, Saudi Arabia. Maayong gabi, Brother John, Kuya Libby, og sa mga kaigsuunan naminaw karon. God bless. So, God bless also diha, Brother Ronilo Itang. Anyaniapod si Love Yam Lagarisa.
Ang iya pong mensahe, maayong gabi mga brother na mga gwapo. Kanunay ming paminaw sa inyong programa. Miriam Lagarisa di Aini. Palihog ko og great sa tanang naminaw karon sa inyong programa. Asa magkaroon sister, naagapon ka sa Saudi o naanakas Anislagan? Napakigreat pod ko sa tanang taga Anislagan, Libtong, Bigaa, Burak, Katmon og sa tanang Adventist og Catholic nga naminaw pa. Pa-special greet ko sa akong mga gwapong napapa, Joseph Lagarisa. Salamat sa pagbasa and God bless you all. Okay, maayong gabi Sister Labyam Lagarisa. Ato sa ning dalikyatan pagtan-aw ang pikas nga screen higala. Ato ning basahon kini mga nag-like o nag-heart. Niya si Ma'am Pretty Miss Simon sa Australia. O niya si Roslyn Mainit sa Germany. Niya po si Ginalyn Lumuntad sa Takop. Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Niya sad si Julius Serenio. O niya si Arnold Solilapsi. O niya sad nakita si Rolando G.R. Valdosora. So may gabi ba Rolando o ba siyang family. O niya sad si Tata Likay-Likay Sanglitan. Niya po si Rimilin Service Rosalihos. Ani arita sa mga nag-heart ato nakita si Labyam Lagarisa, Maricel de la Cruz, niasad si Magno Lasco, si Jaris Aligado Nolia, Abner Dualio, Ronaldo Bragat, Emilda Buratso, R.G. Moore, Vargas Ibanez, niasad si Cristel Joy Dihito Anciano, si Joyne Delao Perez, Munyan Bangalisan Monterola, niasad si Marie Grace Colarte Diaz, Lynn of Keria, si Brother Ruel Tiro, og si Joshua Rosalihos. Mao ni atong nakita sa pikas nga screen mga higala. O niya ato ning balikan pagtan-aw ang mga mensahe. Kiniya si Lynn of Keria, maayong gabi Kuya John og Brad Libby. God bless sa inyo Brad. God bless also Sister Lynn, asa naman karon. Niapod si Munyen Bangalisan Monterola, mayong gabi diha Kuya John. O niya pod si Joyny Dilao Perez, Sister Joyny. Mayong gabi ninyo diha Kuya John, Kuya Libby. God bless po. So God bless also diha ma'am. O niya ato ning tanawon makadyo tigala kining atong cellphone. Okay niya si Brother Otik Sanico sa Baybay City ni Salite, Baybay Lite. O niya iyang mensahe, Brad, di ako sa banghouse namo sa trabaho. Naminaw mi. Okay, salamat kaayo Brother Otik Sanico. Kasi makauban ni mo diya Brother Otik nga naminaw karon sa atong programa. Okay, nipay atong tanahon. Brad, karong panahon na manggawas na sab ang tanang mupatay o mga tao sa tanang mga sagbot sa atong katilingban. Kuya og delikado na sab kayo atong palibot Brad. Ilag kalisang kay nervyoson daanang malisang tas tong palibot. Ampolas Ginoo. Kiniasad si Brother Leo Sumalinog, Jacob Sumalinog, watching mga Brad. Salamat kay Brother Jacob, Brother Leo, ba ni Sister in India o inyong mga kabataan. So, salamat kayo o niya. May gabi po nila ni Michael Dave diha sa ibabaw sa Libho o sa Kabatuan. O tanan diha nga naminaw karon
atong gina-welcome sa ato nga tulumanon mga higala. Unya ato nilikyatan pagliili ang pikas nga screen. Okay, karon taud-taud ato ning pangbasahon ang mga nahidugang dinhi nga naglantaw sa ato nga tulumanon. Ug manghinaot mi higala nga maguban-uban ta karon sa atong tulumanon sa kini asa Jesus is our hope. Unya ikalipay namo ang inyong mga participation karong gabihona. Kada kung naamoy mga dugang tubag, i-text din sa amo ni Brother John or ari mo message sigala sa ato nga Facebook mga higala. Aron atong mabasa inyong mga tampo, no? So ang panahon akong ibalik ni Brother John alang sa pangutana. Okay, daghang kayong salamat Brother Lebe. Well, adto tay gala sa paghatag og atensyon ining pangutana, no? Di kayo nilayo kay naaraman ni sa Santa Fe si Brother Loloy, no? Mangutana ko Brother John, kung si Satanas naghinulsol sa iya kadautan, may kahigayunan pa ba nga maluwas ang yawa? Salamat, si Loloy ni sa Santa Fe. Okay, daghang kayong salamat Brother Loloy. Akong balikan, mangutana ko Brother John, kung si Satanas maghinulsol sa iya kadautan, may kahigayunan pa ba nga maluwas ang yawa? Salamat, si Loloy ni sa Santa Fe. Okay, salamat kayo Brother Loloy. So og sa Tagalog pa, tapatin na lang kita, wa na gid siya kahigayunan pa nga maluwas. Bisan pag naghinulsol siya, bisan pag nagtinarong siya, wa na gid siya kahigayunan pa nga maluwas, kay wa na magid siya, sirado naman siya mahitungod sa kaluwasan. Manang wa na gid siya kahigayunan pa nga maluwas. Kung imong tan-awon, unang-una, kung atong tan-awon og unsa gid ni ang kalidad sa yawa, mabitaw nga napoy magkahawid-hawid sad og kalidad sa yawa, kay unang-una ang yawa, ang iyang kinaiyang gipasabot din sa Biblia, bakakon. Muna nga naapoy magkatugma-tugma pod sa kinaiya siyawa sa pagkabakakon, unya mahimo ra pod gihapon ning kauban siyawa. Kung atong basahon dinhi sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44, ingon ini ang gisulti dinhi sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44. Mao ni ang gisulti dinhi niini nga bersikulo. Matud pa nga gihisgutan dinhi 8:44 sa John, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. So niya kuan dinhi, mga anak kamo sa inyong amahan nga mao ang yawa. So hisgutan taning pagkaanak o pagkaamahan sa yawa. Unya nagyon dinhi, og buot kamo musunod sa mga tinguha sa inyong amahan, mamumuno siya sukad pa sa sinugdan, wala gayud siya mudapig sa kamatuoran, kay wala man kaniya ang kamatuoran. Kung mamakak siya, natural lamang kaniya, kay bakakon man siya og amahan sa tanang mga bakak. So ato kuno ning tan-aw dinhi sa mahinunga-tunga nga portion, ingon ini nga ang yawa matud pa dinhi nga mamumuno. Ato naron tan-awon kaning mamamatay tao, mag-imbak og daghang mga armas para man ipatay og tao, meaning mamamatay tao, mamumuno. Unya na gini, sukad pa sa sinugdan. Ang kinaiya siyawa sukad pa sa sinugdan, mamamatay tao. Sunod, wala gayud siya mudapig sa kamatuoran. Kinsa man ning kamatuoran? Juan 14:6 si Kristo. So ang yawa, wa gyud pagdapig sa kang Kristo o sa kamatuoran, kay wala man kaniya ang kamatuoran. So lisod gud kayo nga makahimo ang yawa sa paghinulsol, kay wa diha sa iya ang kamatuoran. Niya, kung mamakak siya, timan anato kinsa man ning gipasabot siya si Satanas, natural lamang kaniya. So og ang yawa di ay mamakak, natural lang na niya nganuan mao magyud nay iyang kinaiya. O niya nag-ingon dinhi
nga natural lang naman kaniya kay bakakon man siya og amahan sa tanang mga bakak. Unsa si Satanas? Bakakon. Unya amahan sa tanang mga bakak. Kapag maghisgot gani ka og amahan, natural na ay anak. Kay naa may bana pero dili amahan. Kay nganuman wa man manganak, na ay asawa pero dili inahan kay wa manganak. Pero ang gihisgutan nga ang yawa mao ang amahan sa mga bakak. Ug kay amahan sa mga bakak naapod siya mga anak. Kibalik kapamilya sa yawa nga ang kinaiya pod ni ana bakakon. Amo ni ang gisulti sa Biblia nga ang yawa bakakon ug gani wala gilabot sa kamatuoran. Ang pangutana, maluwas bang yawa? Dili na. Kay ang yawa walay labot sa kamaturan, ang yawa bakakon. Kung imong basahon ang Pinadayag kapitulo 21 bersikulo 8, ingon niini ang gisulti 21:8 sa Apokalipsis o kun sa Pinadayag. Nag-ingon din ho atong basahon 21:8, ingon ini ang gisulti. Apan ang mga talawan kalom, dili ni talawan unsa nga dili makigsinuntukay ang mga tao ning hadlukan ba nakasabot unta sa pulong sa Dios, nakasabot sa pulong sa kamaturan, gusto unta gyud mo alagad sa Ginoo, gusto gyud untang magpabautismo pero dili makahimo. Nganuman tungod kay mahadlok silang amahan, mahadlok silang inahan, mahadlok sa ilang igsuon, mahadlok sa ilang anak, o mahadlok sa apuhan, kay dia nganong maglain-lain magyud tinuohan, ang namatag mahayag muna pakamatian, mo ni mga unsa ni sila, mga talawan. Unya kung ipadayo na to basa, isgutan pa dinhi, ang mga wala magtuo, una nga sa nadungog unta lagi ang pulong sa Dios kinahanglan inyong tuhuan, pero dili mo muto o magtuo, dili pud mo pugson, pero ingon ini ang senaryo. Nagyon dinhi, og ang mga malaway, ang mga mamumuno, mo ni mamamatay tao. Anawara god nakabantay mo? Naay mga pundok nga moingon sila nga wa nanang napo kasugo dito ron sa mga Hudiyo, dito ron na sa kanana nga Israel, wa tay labot sa pagtuman ni ana nga kasuguan, kay ang ato ang kasuguan sa espiritu. Unya, maabot sa punto, wangkon sila tinuod, sila insakto, pero mamamatay tao, mamumuno. Unya, kay di naman matabang sa nagpasalig nga tabangan, duwa na may mahimo kay makuha magyod, mahukman, mas balaod. Amulayas na lang, magtago-tago, magsibat-sibat. Musa ni siya, mamumuno. Muna gisgutan muno, matay tao. Unya, mga makihilawason, mga butakal ba? Sa kinsa lahing atubangan. Muna gitawag ng mga makighilawason. Ang mga salamangkero, ang mga na nagsimbag mga Diyos-Diyos. Tandaan niyo nagsimbag mga Diyos-Diyos. Ug ang tanang bakakon. Tanawa lang. Tanang mga bakakon. Kinsa ang amahan sa bakak? Si Satanas. Kinsa yung mga anak si Hawa? Hanggat itong mga bakakon pud otro. Ingon din matud pa, tanang mga bakakon. Itambog gayod sa linaw nga kalayo ug asupre nga maong ikaduhang kamatayon. Kay kinigong kamatayon una at tumaangkon, bayad di sa sala. Pero ang ikaduhang kamatayon, mauna na ang paghukom sa atong mga kasalanan. Unya, matud pa ni nagsimbag mga Diyos-Diyos, mga salamangkiro, mga makihilawason, mga mamumuno, ang ilang bahin maong paghiadto sa linaw nga kalayo ug asopre. Busa, Brother Luloy, wa nagikaygoyonan pa nga ang yawa maluwas, bisan pa og siya naghinulsol. Wa na kaygon nga maluwas pa. Kung ato ganing basahon din sumala sa Mateo 25:41, ingon ini katinaw, Brother Luloy, ang ipasabot din sumala sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 41, ingon ini atong basahon, pamatian ninyo niha.
nga ang yawa wa naggud siya pay paglaom pa bisag naghinulsol pa siya, di nagid siya maluwas. Tungod kay ang kaluwasan sirado na para niya. Kita mo'y nakabaton og dako nga paglaom o pribilehiyo kay wa ta pa masirhis kaluwasan. Abli ang kaluwasan para nato. Dini sa 25:41 sa Mateo, nag-ingod din yo, matud pa. Kung ato nini ang basahon, ang gisultiyo sa 25:41 sa Mateo. Unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Pahawa gikan kanako kamong mga tinunglo ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og sa iyang mga mandulunda. Dunay tulog gisgutan dinhi. Mga taong di mga luwas gingon nga pangadto kamo sa kalayo nga mamaning gisgutan dinhi walay pagkatapos nga gitagana sa yawa og sa iyang manulunda. Busa bisag unsaon pa paghinulsol sa yawa di nagid siya pa maluwas kay ang kalayo sa impyerno gitagana magina para sa yawa og sa mga manulunda sa yawa og ang mga taong ning sunod sa yawa. Unsa man itong mga kinaiyahan nga iya sa yawa sigun sa gibasa mga makihilawason tigsimbag mga Dios mo nay gisgutan nga walay luna gyud mahitungod ngadto sa kaluwasan. Unya ang kalayo linaw kalayo gitagana ni sa yawa uban sa iyahang mga manlulunda. Mo man gani nga ang pulong sa Dios ipawali dili ngadto sa mga demonyo, dili ngadto sa yawa kundi ngadto sa mga tawo nga nalimbungan sa yawa. Ipawali ang pulong sa Dios. So muna ang gihisgutan sumalas Mateo 24:14 nagingon og kining maayong balita igawali ngadto sa tibuok kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. So moabot ang katapusan sa kalibutan sa diha nga ikawali na ang maayong balita ngadto sa tibuok kalibutan. Unsa kining maayong balita? Kung imong basahon ang Roma Kapitulo 1 versikulo 16 nagingon, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. So kita duna patay paglaom nga maluwas ta. Busa gikinahanglan nga kita maghinulsol. Apan kay ang yawa wala na may kahigayunan nga siya maluwas pa bisag unsaon niya sa paghinulsol wala na gid siya ing kahigayunan pa nga siya maluwas. Mo man gani nga sa dili pa moabot ang adlaw sa paghukom, di kinahanglan ang pagkabag-o ug pagkausab sa tao diha sa pulong sa Dios. Ang Santiago Kapitulo 1 versikulo 21 ug 22 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Ang gihisgutan dinhi dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Busa aron ta mga luwas atong dawaton ang pulong sa Dios. Ngano man kay kita aduna pay kahigayunan pa nga maluwas apan ang yawa wala na gayon. Pero daghan ang mahimo unya nga ikauban sa yawa pag-abot na sa adlaw sa katapusan kay daghan man ang ug nalimbungan ang yawa. Mauna nga sa pagkakaron samtang imong nadungog ug nabati ang pulong sa Dios, ayaw nimo paghahia ang imong kasing-kasing. Unya nagingon sa 1:22, hinuon tumana ninyo ang pulong ug dili kay magpaminaw ra kamo niini nga sa ingon ginalimbungan kamo sa inyong kaugalingon. So ang pulong sa Dios inyo nang nadungog ug nabati. Madto pa dawato nato na. Kay kung ang tao igo lang siyang maminaw apan dili mutuman, wa gyud na makapahimuot diha sa kabubuton sa Ginoo. Apan sa diha nga atong nadungog ug nabati ang pulong sa Dios, kailangan nga may pagbagong buhay.
Ang gihisgutan dinhi sa Episo kapitulo 4 bersikulo 21 ngadto 24 ingon niini ha. Sa Episo kapitulo 4 bersikulo 21 hanggang 24 ingon nini ang gisulti. Kung ugaling tinuod man nga kamo nakadungog mahitungod kaniya o gikatudloan diha kaniya maingon nga ang kamatuoran anaa kang Hesus. Di man gyud ang kamatuoran anaa kang Hesus. Nag-ingon dinhi sa 22, hukasan ninyo ang inyong daang pagkatao nga dala pa sa inyong karaang paggawi sa kinabuhi o nga nadunot pinaagi sa malimbungong pagpangibog. Mao ni ang mahitabo sa taong nagkinabuhi nga wala diha sa Ginoo ug mao ning mahitabo sa taong nagkinabuhi nining kinaiya nga maoy ika-imperno nga ikauban unya sa yawa didto sa kalayo sa imperno. O sa ang yawa wala nagilain pang kapaingnan kay dili namang gayud siya maluwas. Anya ang gisgutan dinhi, mahukasan ninyo inyong daang pagkatao nga dalapas yung karaang paggawi sa kinabuhi o nga nadunot pinaagi sa mga malimbungon nga pagpangibog. Muna makalimot na lang in taong gas imungan makakita nga naglakaw hapit na makitang bugan. Amo ni mga malimbungon na nga pangibog. Sunod, ug magpabag-o kamo diha sa espiritu sa inyong mga salabutan. So ang pagkausab ug pagkabag-o importante gayud. Ano gisulti dinhi? Ug isulob ninyo ang bag-ong pagkatao nga sa tinuod nga pagkamatarong ug pagkabalaan gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ipasulob gikinahanglan ang pagbagong buhay. Apan kung dili manggani moabot ang kausaban ug kabag-uhan sa imong kinabuhi sa atong gibasa, mahimo unya nimo ikauban ang yawa ug ang iyang mga manulunda pagabot unya sa adlaw sa katapusan kay kanang mga buhata wala gayod ing kahigayunan nga maluwas. Kung ato ganing tan-aw dinhi sa nahaunang Korinto kapitulo Naunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10 ingon niini ang gisulti dinhi aning dinhi aning pagka dinhi sa Naunang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10 mao ni ang gisulti. Nagingon sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang yawa klaro gid na daotan na matud pa maluwas bag naginulsol dili na. Unya ang mga daotan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang yawa klaro na maginang daotan wa ginaluna sa gingharian sa Dios. Sunod ingon dinhi nga matud pa ayaw pagpalimbong kay walay mga makihilawason. Ano mga butakal, delikado man kayo. Unya magmamalinis pa. Unya mo man ay problema, makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Tandaan ninyo na, usa na kaseryoso nga butang alang sa imong ikalaglag, alang sa imong ikapahamakan sa pag-abot unya sa adlaw sa katapusan anang pagsimbag mga Diyos-Diyos unya ningon o mga mananapaw so labas na gid lagi ning mga butakal mga mananapaw unya bisan ginagkuan may pamilya na aw sige gyapon mga mananapaw o nakighilawa sa isig ka lalaki man nauso man kuno na aron matud pa nila nga pulos lalaki naay buhaton mag-ismiring hoy pero ang gipasabot niini nga masig ka lalaki meaning mga ingnon ta third sex nga tawag ana sa gobyerno ug unya kun imo nang tan-awon lisod gid ay nang mga bahina unya nagunay sa masig ka babae manigisgutan so sayod ta kana pong mga tumboy o gunya gisgutan ni o mga kawatan naanis na po kasugo hakog o mga palahubog nya karon ra bang panahon na bisag daga labi ng palahuboga may numdum ko nga
naagi dugay-dugay na hinuon tong mga panahon na unya na nag-eskwela man ning mga bataa dinhi sa usas mga colleges dinhi sa Bugo. Tungod lagi gidugayon na nato magkaabot-abot og pangpalit sa makaon, nagkaamigo nagasuod. Anya kini mga bata aron nga minyo na kay mga maestra naman ni ron pud sila. Pero kaniadto sa dili estudyante pa ni sila. Dayon kuan, dayon og dalas imo nga manuroy ta, tagay ta. Usahay sa first time kong pagkadungog nga ang babae ning hagad sa akong tagay, nahugaw akong unahuna kay namo itong mabatian nga lalaki ug babae nagtagay sa kalipay. Ang tagay di ang gipasabot pag-inom. O mga laki ra mga termino na nag-inom ta. Nga tagay ta, sung gisgutan ni mga palahubog. O niya tigbutang-butang. O mga malapason sa balaod. Muna magbantay mo dihang nagsigi mog tudlo na doktrina ninyong wa na nang napo sugo di na tumanos ta iya ra sudiyo dito sa Israel. Timan-igin ninyo kay mao gini ani unya ninyo sa adlaw sa tapusan mga malapason sa balaod. Dili makasulod sa gingharian sa Dios. Tanawa gimensyona pagsimbag Dios makihilawason unya mga kawatan o mga palahubog dili makasulod sa gingharian sa Dios. Kay dili man makasulod sa gingharian sa Dios ang nagbatasan og sama nini gikinahanglan ang pagkausab ug pagkabag-o sa atong kinabuhi aron kita unya mga luwas sa pag-abot na sa adlaw sa katapusan. Kay mibalik si Ginoong Hesus sa pagkuha sa imo ug sa ako tungod kay nagsulti siya nga duna didtoy puloy-anan siyang amahan. O niya yang kuhaon ang mga matarong dadon didto og kining maong puloy-anan wala nay labot ang yawa, wala nay labot si Satanas tungod kay sirado na ang kaluwasan alang kaniya. Busa karon pa lang mga igsuon o mga higala, kami magadasig nga kamo o kita manuol sa pagpangalaga dinha sa Ginoo. Kay nganuman wala ta masayod kun asa kutob ang atong nga kinabuhi, wa ta masayod kung kanus ata maghayang nga wa nay inunta dili na mautro pa ang posisyon, magtupong ang duha ka tiil, muubay na ang bukton diha sa imong kilid ug dili ka nagayod makapangalagad pas Ginoo. Karon mintras buhi ka pa, himoa pahimusli ang pag-alagad sa Ginoo aron mamaluwas ka. Busa Brother Luloy, isulti ko sa imo, sigon sa ato nang mga ipangbasa, ang yawa bisang naghinulsol siya, wala na gid siya kaluwasan pa, nganuman tungod kay ang yawa ang kalayo sa impierno gitagana sa yawa ug sa iyang mga manulunda. Meaning nga sila gyud mao na gyud na gitagana na para kanila ang kalayo sa impierno, laman ang tao kung musunod sa yawa aw timani ang yawa bakakon, ang yawa mamumuno bakakon muna ang batasan ug kinaiya sa yawa. Hinungdumi higala ang kinaiya nga imong himuon kanang kinaiya ni Kristo, dili kinaiya ni Satanas, dili kinaiya sa yawa. Mabuhay kay gala. Salamat sa imong pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot na sa nakasabot na ninyo nga mga una-una. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning basahon ang mga nakita nato nga mensahe. Okay, niya si Loida niya si Eleuterio Lagarisa. Sir, mi karon diri sa Anislagan. Kumusta mong tanan diha ani mga Lagarisa, daghan gyud na des Anislagan Brother Libby. Kumusta na si Kuya Kinsing wa na may text unya si Ma'am Ruth Lagarisa tanan diha, si Brother Benson no nagrizay bansang misis. Kumusta mo tanan diha? Okay, niya po Jacob Sumalinog, shout out nimo diha. Salamat. Okay. Salamat sa pagpaminaw. Niya po si Loida Agdalapis sa Tumakas. Good evening to all. God bless to Jesus is our hope and more power. Watching from Adventist Academy Iloilo, Brad Rowell and Bibi Sail. Kiniapod si Abner Barrientos. Mayong gabi ninyong tanan, Brad John, Brad Libby,
Happy Tuesday watching from Albuera, Liti. God bless. So, salamat po sa pagtanaw, Brother Abner. Niyasad si Navigator Flores. Brajon matod pa sa uban nga pasayloon raman daw sa Ginoo kay gipasaylo man gani daw si Haring Solomon nga daghan og asawa og makabit. Okay, tinuod na pasayloon sa Ginoo og naghinulsol nangayog pasaylo ang tao nga nalimbungan sa yawa, pero ang yawa na gyud awa na gid say kay gayunan pa. Tinuod gipasaylo sa Haring Solomon kay nag-usab og nagbag-o man siya. Karon niabot nimong kamatayon, wa ka na usab, wa ka na bag-o, wa katura gyud kay ang tao paghukman pinasikad sa iyang binuhatan. Okay ni apod si Navigator Flores Kabit, okay na. Okay, salamat. Unya moadto ta mga higalas paghatag dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana, Brother John, sa to pasayloon ba hagyon sa to pag-term yung pangutana? Ingon ini Brother Libby ang iyang gukuan. Mangutana ko, Brother John. Kadali lang ay gani kayo pa na ko ba mapindot madilit. Mangutana ko, Brother John, si Satanas naghinuls Brother John, kung si Satanas naghinulsol siya sa iyang kadautan, may kahigayunan pa ba nga maluwas ang yawa? Salamat, si Lolo ini sa Santa Fe. Okay, dengan salamat, Brother Loy, no? Pwede po si Rim Pardelio. Good evening ninyo, dira Kuya Libby, Kuya John. Greet ko sa mga taga Bitniel nga naminaw sa inyong programa. God bless. Naroon sila sa ninong Josue niya, illustration mo, sa ninong Sito, illustration mo kung sinanang sining, minagiron sa itong programa. Maayong gabi inyong tanan niya. Okay, ato ning tanawon usa makadiyot niya si Ma'am Pretty Simons, niya si Loida Agdalapis Tomakas, Helen Diday Derder Batersal. Ato pong nakita din si Ginalyn Lumunda, Donilo Itang, niya ni Asad ang among pinalangga nga barangay captain sa Mabuli, Cecilia Sinoy Ladira, maayong gabi ni Mukap. Niya ni Asad si Rinan Paradyang Gabini, Julio Serrino, niya po si Gerardo Lobitania, so maayong gabi ni Brother Loloy. Maayong gabi inyo diha din, may banje, yung mga kabataan Australia, kumusta mo din ha? Kumusta sa ni Pastor Randy Soson? Uban sa tanan ro na naminaw diha sila si Ma'am Ilse Long, si Ma'am Geraldine Oslington, niya si Ma'am Pretty Simon. Sana usa akong igagaw diha si Cheryl Alaseman. Okay, ni apod si Jeff Dile. Ato panintanawon ng uban nga mensahe. Ato pong nakita ni si Ma'am Isabel ni Sario Beleganas, El Nidia, Love Jam Lagarisa, Ninapos Maricel de la Cruz, Neljon Bersero, si Magno Lasco. Okay, salamat sa pag-view, Ma'am Isabel ni Cesario. Kumusta man ang kung pag-umangkon na dangat na badiha in town? Niya po si Froy Alcuma, si Chineth Roigas Alboro, Emilda Buratso, niya ato paginintanahon, niya po si Cristel Joy Deheto. Kimuni ato mga nakita higala na hidugang nga nagtanaw sa ato nga programa karon. Okay, moadto tas paghatag tubag. Si Satanas higala wa gina niya ang kinaiya sa pagpaubos kay dili na siya kamaong mo paubos. Brother John siyang kaugalingon. Ang kinaiya niya pagka mapahitas-on gina siya pagigtupong pamagani siya sa Dios. Sumala sa mabasa sa record sa sulat ni Propeta Isayas, nangandak bagani siyang kaugalingon nga gusto siyang mahimong sama sa Dios o iyang himo niyang trono ibabaw sa mabituon sa Dios. Nya gituboy niya iyang kaugalingon ingon aron mahimo siyang mahisama sa labing hataas nga Dios mahigala.
siya nagtuboy-tuboy siyang kaugalingon. Wa na niya ang pagpaubos, wa na niya ang paghinulsol kay tungod sa kataas sa iyang garbo. Niya mga ni atong mabasa din niyo, atong basahon sa Ezekiel 28:15. Ikaw hingpit sa imong makagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo. Hangtod nga ang dili pagkamatarong hingkaplagan diha kanimo. Ang imong kasing-kasing tanawa gipataas unsay nahitabo sa kasing-kasing ni Lucifer higala, gipataas, gibinuhat na inumol sa Ginoo, pero hangtod hingkaplagan ang pagkadaotan diha siyang kasing-kasing tungod kay kasing-kasing yaon sa grabing pagpataas mga higala sa iyang kasing-kasing. Ya tungod niini ingon nato mabasa sanahan, gipukan ko ikaw sa yuta. Kaya gaingon ni sunahan, tungod sa kadaghan sa imong masala, dagagay sala si Satanas. O niya nagisgot ini diha sa pagkadili matarong sa imong patigayon. Ikaw nagpasipala sa balaang puloy-anan. Busa ako magapagula og kalayo gikan sa imong taliwala. Kini maoy magalamoy kanimo og ikaw gihimo ko og ikaw pagahimuon ko nga abo diha sa yuta atubangan kanilang tanan nga nagasud-og kanimo. Tungod sa kadaghan siyang kasalanan. So nagpasabot ning abot yun ang kinutuban. Ning abot yun ang kinutuban ni Satanas tungod sa iyang pagpataas sa iyang kaugalingon mga higala. Tungod sa kadaghan siyang kasalanan nga nahimo. Grabing pagkadaotan niya, pagpasipala pagyud ginahimo niya. So gikalis sa Ginoo, gisaaran nga si Satanas unsaon niya himuon unya niyang abo mga kahigalaan. Wa nay kahigayunan pa ang yawa nga maghinulsol. Sirado ang iyang kaluwasan. Sa diha nga kung maghinulsol pa siya dito pa sa langit naghinulsol pa unsay nahimo niya. Imbes nga maghinulsol siya siyang gibuhat ning sokol noon siya, nakigubat siya dito, nagkudita siya kay gusto siya nga iyang ulipunon ang tanang manulunda sa langit ug ang Dios iyang pilihon. So muna hitabo dito og tungod niya na gisalibay siya gikan sa langit o niya nakadala pagid siya og mga manulunda. Sumala sa atong mabasa sa 12 versikulo 4 sa pinadayag, ang atong mabasa dinhi ang iyang ikog dinibot ipasabot nga literal nga ikog iyaning kagamhanan ni Satanas. Ang iyang ikog misapopo sa ikatulo kabahin sa mga bituon sa langit og sila gilabog niini nganhi sa yuta. Ikatulo nga bahin sa ato pa 1/3 nga manulunda nga miuban sa kagamhanan iyang nailad ni Satanas mikuyog sa iyang kausa. Butangan pala og number, wa may number gibutan sa bilyag kung sa kadaghan manulunda sa langit. Ibutang talang og 3 kabilyon mga higala. Butang talang ha atong butang lang number. Ang 1 kabilyon ning uban kang Satanas nada niya. So mo'y hinungdan nga tungod sa nagadaghanon dito sa langit, nakigubat sila dito sa langit. O niya unsay nahitabo. Atong mabasa dinhi, ingon dinhi nga og nahitabo sa city ni. Ang gubat dito sa langit, si Miguel og ang iyang mga manulunda nakigubat batok sa dragon. Ang dragon mo ni Satanas. Og ang dragon og ang iyang manulunda nakigubat apan gilupig sila. Tanawa, gilupig sila. Apan gilupig ingon dinhi nga apan gilupig sila og wala na dapit paalang kanila dito sa langit. Og gitambog ang dakong dragon, ang serpente nga karaan
ginganlag yawa og Satanas ang maglilimbong sa tibuok nga kalibutan. Siya gitambog nganhi sa yuta og ang iyang mga manulunda gitambog uban kaniya. Dinhi sila gikasalibay sa kalibutan. O niya, nahimo ning basurahan noong kalibutan atong gipuy-an. Niya din hiyawa uban ang iyang manulunda. Og wa sa kasing-kasing na Satanas ang pagpaubos sa iyang kaugalingon aron maghinulsol wa. So gisaaran sa Ginoo, wa dayon diha patyas Ginoo ang yawa, pero gisaaran si Ginoo. Unsa may saad sa Ginoo ni Satanas? Ang Ginoo nagsaad, sumala sa atong mabasa sa record sa Pinadayag 20 versikulo 10 mga higala. Sa adlaw human sa kalibo ka tuig muni saad si Ginoo. Kay ang mahitabo mga higala human sa kalibo ka tuig sa dihang banhaon sa Ginoo ang tanan nga mga dautan dinhi sa kalibutan. Banhaon sa Ginoo. O niya, malipay na tanas magtanaw kay daghan namang mga tao kauban niya, mga binanhaw sa Ginoo. Iya na pong limbungan, ilaro na po niya. Siguro, inon ako'y nagbanhaw ninyo. Daghan kay ta, lupig na to na ang gikan sa langit kay gamay rin ng mga tao nga nag-uban sa Ginoo. Kay ipakanaog ang bagong Jerusalem nga nis kalibutan human sa kalibo katuig. Pero ang atong mabasa mahigala nagkanayon din sa versikulo 7 nga 8 inig katapos sa kalibo katuig Satanas pagabuhian gikan siya iyang bilangguan og muguwa aron sa pagpasalaag sa mga nasod nga supat katumoy sa yuta sagog og samagog sa pagpatagbo kanila alang sa pagpakigubat ang ilang gidaghanon ingon sa bunbon sa dagat. Daghan kay higalang mga dautan adtuon sa yawa, iyang limbungan ang makatawhan nga dautan o niya iyang agdahon nga atong gubato na ang balaang syudad ikan sa langit na jutay rin ng mga tao nag-istar diha ato nang gubaton o ang atong nabasa ilang gilibutan ang kampo sa mabalaan ang syudad nga balaan mahigala apan dihay kalayo nga nanaog ikan sa langit mulamoy kanila. Ilang kadaghanon ingon sa bunbon sa dagat, halimbawa kadaghan ana. Pero unsa nahitabo, paulanan sila kalayo gikan sa langit. Og nag-ingon ni sa versikulo 10, og ang yawa nga nagpasalaag kanila itambog ngadtos kalayo, ngadtos linaw nga kalayo. Itambog ang yawa. Mao nay saad sa Ginoo alang kang Satanas. Wa na'y kaluwasan si Satanas. Kay gisaaran nas Ginoo nga sunugonon si Satanas. Uban siyang manulunda manghigala. Pero kanus pasunuga human sa usa kalibo ka tuig. Muna magbantay taron. Wa pa masunog ang yawa. Wa pa matapos ang buhat sa yawa. Ang himuon ni Satanas karon kung mahimo ang tanang tao sa kalibutan iyang ikauban sa impierno. Atong nabasa sa 12 versikulo 9, maglilimbong siya sa tibuok naong sa yuta. Niya Satanas kalibutan ang gigamit ni Satanas sa una sa paglimbong sa atong unang inahan. Mao ang serpente ang bitin higala. Nalimbungan si iba ang tao nahulog sa sala. Ang inisang panahon na karon dili na bitin ang gamito ni Satanas. Tao na, mga luho, mga isputi nga tao. Mga isputi nga tao. Bisan kinsang tawhana, magasultig sumpaki sa gitudlo des Biblia. Ingon nga ang Biblia, tulong ni Ginoo. Bisan kinsa nga tao nga maglubag sa klaro o tinaaw nga pagtulunan sa Ginoo sa Biblia. Gigamit siya siyawa aron sa paglimbong sa daghang makatawhan. Sa mapananglit, Diyos Biblia hilabhan tinawa kay higala nga ang tinuod nga adlaw igpapahulay Sabado. Pero naay daghang magdepensa sa Domingo nga wa gyud mabasa sa Biblia nga igpapahulay. Matingala kay nana.
Klaro ang gisulti sa Biblia nga matod pa sa Levitico 23:3 nagingon siya sa contemporary English version. Ingon ang Ginoo nga sa unom ka adlaw magabuhat ka buhata ang tanan nga buluhaton nimo. Apan sa ikapito ka adlaw sa matag simana balaan kining adlaw tungod kay kinialang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan kamo magpahulay sa adlaw ikapahulay ug maghiusa kamo sa pagsimba kanako kining balaura dili mausab. Maunay gisultis Ginoo manghigala, kining balaura dili mausab. Usab na balaura kada ikapitong adlaw sa matag simana adlaw kanang balaan, adlaw sa pagsimba ug ang Dios nagsugo. Bisag asa pumagpuyo magpahulay kami ng adlaw aron sa pagsimba kanako kining balaura way katapusan. Pero naay mga tao nga gigamit ni Satanas ning panahona sa paglimbong sa batagusan nato nga imbis ikapitong adlaw o pahulay gibalhin naman sa unang adlaw sa semana. Ug daghan ang nalimbungan ang ato ra nabasa, daghan kaayo ang muasdang unyas gubat sa los katapusan sama sa bunbon sa dagat manghigala. Sama sa bunbon sa dagat. Ang Ginoo gusto siya nga dito magpalimbong. Unsa may atong buhaton sa Efesos 6 versikulo 11. Isulob nato ang tanan ang tubok hinagiban sa Dios aron makabarog kita sa lipat-lipat nga himon sa Yawa. Buti pa sabot tun-an og ayong Biblia, di lang kay tun-an kinabuhian po nato. Sundo nato sa pagtun-an sa Ginoo gisulti sa Biblia. Tun-an nato aron makahibaw ta higala sa mga lipat-lipat nga himon sa Yawa kay handom sa Yawa nga kon mahimo kitang tanan malaglag sa impierno. Pero handom sa Ginoo nga kitang tanan makaadto po sa langit. O sa atong himuon, magmainampuon ta, tuon tas pulong sa Ginoo, magmatinumanon ta hangtod sa adlaw sa katapusan. Wa naman tayo mga higala sa di pa hingpit tapuson ani Ruben de la Piña atong nakita din no. Okay ni ang atong theme song mga higala. Mga hingala magampo kita, among balangtanan ug makagagahom nga Dios nga naa kay sa trono sa katasan sa mga langit, Ginoo. Salamat sa mga pulong sa kamatuoran